human sa iyang inspirasyon dito sa Davao Bagig, no? Davao Bagig. Salamat kay sa Ginoo sa kalampusan. Ug murag na pay si kalampusan siguro, no? Sa pikas na pugna. Kaya akong pagtuo brother og gidungan ba murag di dumanon ang kuan. So maayo nga naagi knowledge ko nga gigiya sa Ginoo sa mga nanganambal nga Ginoo. So murag bug-up ko ug madungan tinuod. So salamat kaayo sa ato pong matigsunan nga ania. Natikuban na to unya gibisbisan tag panalangin, no? Nagani kay wala pa musugod ang ulan, naabot na ta diri sa ilahan nga panimalay. Sige nga. Salamat kayo gyud sa inyuha nga kawiling. Iyon ang 113 sa Salmo, itilawan ko Dios ang imong pulong o pinitamis sa akong mga bil. So karong gabi maghisgot na pud ta og dugang encouragement sa atong nga matag usa ka kinabuhi. No? So ato karong hisgutan kining kabahin sa agianan paingon sa gingharian. Salamat ko brother ni nakuha niya ang point na to nga wala tay pundok nga unsa man nga gituan kung dili ang ato gyud dinhi nga naghimo dito sa pagtuon aron nga ang atong relasyon sa Ginoo nay mao gyud atong masiguro. Dili ang relihiyon kung dili ang relasyon. Ayon ni Pablo sa ikadong Timoteo 3:5 adunay nagbaton sa dagwal tinuohan apan nagpanghimakak sa gahom niini. So kita na sayod nga walay laing gahom. Gawas lang sa unang Juan 4:8 ang Dios gugma. God is love. Una nga naaman tay gugma uning ini nga kalihukan na rodrod mo ni sa gitawag og peer group, no, sa Seventh Adventist oni natay gihimo matagabi nga pagpadayon sa atong matagsiunan sa pag-atiman. Kay giingnan di si Pedro sa Ginoo nga nahigugma kanako pakan-a ang mga karnero, no? So nahibalong nga nahibalan ni Rodrodi ni nga mga tinulungan. So kinahanglan nga naamay panihapon nga gidala siguro nila para sa tiyan kung wa ko masayop pero kami elder manihapon gidaan na ang salusaluan siguro niya pero bago to siya atong unahon ang paghisgot sa makadgot ni nga pulong sa Ginoo. So una ingon ang Mateo 6:33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So, ang importante gid ay kaayo mga igsuon, Rodrodi, kini di ay gingharian sa langit. So, kining nias kalibutan nga atong kinabuhi ron, mga pakapin ra di ay siya. Una nga, unahon kuno nato pagpangita ang gingharian sa langit. Unya, kining mga butang, ipakapin ra. Munang sa Colosas 1:5, si Apostol Pablo miingon, sa dihang inyong nabatian ang mayong balita sa kamatuoran, ang langit giandam alang kaninyo. Pero ang pangutana, unsaon man. Maning ato nga impormasyon. Kung muadto ta og lain nasod mga igsuon, do na tay mga requirements, di ba? Brother, bisan sa walang kanang among silingan, si biding parinti nila ni Brother Sami, kanang silingan diha nga kalingaw pug mabuntag. Yun pa niya, ang iya kunong ayuda nga giasahan nasangit, brother, nasangit tungod sa usa ka litra. Nagpasabot nga requirements gyud ay kanang akong anak, kanang akong maestra ron, nahimo ng iyang apelyido, ang apelyido sa iyang mama nagliba. Karon ang iyaha nibikil og gamay nahimong naglita. Kung makita na sa mga parinti ni Mrs., di na sila kaila na parinti nila. Kay nilihis naman. Sa ato pa, nagkinahanglan og requirements. Unya kadto na sa abogado, kana siya murag litra-litra lang sa akong nahibalan, murag mo gasto ka. Ambot og kasulay ko og pausab sa litra sa akong mga pangalan or either apelyido. Una ako nadunggan nga mugasto kag dagko usa lang ka litra, no, ilder dundon mo na ang nadunggan ako. Muna nga dito pod sa langit do na po'y requirements ang Dios, mga palangga. Dinhi sa ikaduhang Pedro
Kapitulo 3, versikulo 10 ug 11 dinhi ta manukad, niya dinhi ang problema. Kay gingon ni Elder Dondon ganiha, pasalamat ta diri kay ang ato diri taligsik. Kung mataliksikan ta, murag mabugnawan pa ang kainit sa itong lawas. Pero bantayanan lang kay basig kalenturahon tanay. Mura na itong problema. Pero dito ta sa Israel ron og sa kanang nasod ron nga gikalaban, kung matugpahan ka ng nag-ulan, sigurado bradre nga di na ta makit-an. Nga naman kay mga missiles naman nga ng lupa dito. May gali ang Israel kay medyo mga bright medyo bumataw sa kadaghan ng lupa nga gikan sa pikas nasod. Murag di kay daghan ang nakatugpa kay naa sila imbento nga sagmon ra na dito nya mabuto na sa ibabaw. Pero doon na ginakalapos. Kani tan-aw ko ganiha murag dunay pito ka Pilipino nga samdan unya murag na ato tungod sa taod-taod na nila nga gira. So mao ni nga dinhi si Apostol Pedro miingon ni ay requirements. Ang 10 mao ning problema. Apan ang 11 mao ning kasulbaran nga makabiya tani ining kalibutana og makaabil tani ingon unaha pagpangita ang gingharian. E kung moadto tas gingharian sa langit may igsoon, doon na di ay mga requirements. Naingon dinhi ni ang mahitabo mao ni ang problema. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa ilabihang kainit ug pagasunogon ang yuta ug ang mga buhat nga ania niini. Kini di ay mga butang karon nga ato nga gihandom nga mga pakapin mawala ra ni siya. Pero ang sulbad ni bersikulo 11 o ning una ko nga requirements ingon dinhi. Sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon pagkakinahanglanon gayod di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan. So kining pulo nga pagkakinahanglanon gayod di ay kung sa inyong pagsabot ini requirements, di ba? Kanang kinahanglan gani ato gini siyang i-process, di ba? Kay kinahanglan man requirements man siya. Karon unsa may labot sa pagkabalaan sa mga tao nga dalhon sa Ginoo ngadto sa langit. So mao ni atong susihon. Sa Daniel 7 bersikulo 27 gipahibalo sa ato dinhi mga igsoon kung anong importante ang gingon ni Pedro nga kinahanglan magbalaan kay di ay mauni siya ang agianan paingon niya ng langit ng kuluyanan. Dili kadtong karatula kung dili ang requirements nga pagkabalaan. Nga naman, City 27 sa Daniel nagingon. Og ang gingharian og ang dominyo og ang pagkadako sa mga gingharian ilalom sa tibok langit igahatag ngadto sa katawhan nga mga balaan sa halandon. So mao di ay nga gi-require gid mga igsoon ang pagkabalaan kay ang pagkabalaan mao di ay ni siya ang ato nga mga requirements aron nga kanang langit o gingharian nga gipawali sa Mateo 24:14 kining may balita sa gingharian sa langit iwalis tibok kalibutan kini di ay ang requirements sa pagkabalaan. Karon dinhita sa Levitico 19 bersikulo 2 dunay gisulti diri mga igsoon isulti mo sa tibok katawhan sa mga anak sa Israel o ipamulong mo kanila kamo mahimong balaan kay ako nga mao si Jehova nga inyong Dios balaan man. So mao dining gi-require mga igsoon kay ang ato diyang Dios balaan. Doon ay daghang naglantugi, nagdebate kabahin sa pangalan sa Dios. Gani magkabaylo ay bayloanay na sa mga usahay magkahiubusan ug sanay na tungod kay maglantugi kung kinsa gyud tinuod kuno nga pangalan sa Dios. Kay ang mga saksi ni Jehova mo claim man gyud sila nga og dili gyud litokon ang Jehova dili gyud kuno ta makaadtos ginharian sa langit. Dili gyud ta maluwas. So daghan kong nag-ingon nga ang pangalan kuno sa Dios Yahweh. Unya na po niingon nga Yahshua.
Unya dito po sa mga nitibo na apoy gitawag nila manama. Nagkalain-lain nga mga pangalan. Pero mga igsuon, nganong gi-require ni Apostol Pedro kining pagkabalaan tungod kay bisan ang atong Dios ningon kamo magbalaan kay ako nga inyong Dios balaan man. Karon unsa may iyang pangalan niya? Si Isaias mitugan 57:15 sa Isaias. Kay kini mao ang giingon sa taas ug sa usa nga halangdon nga nagapuyo sa walay katapusan. Kan sa ngalan mao ang balaan. Ako nagpuyo sa taas ug balaan nga dapit. So ang pangalan sa Dios totally, generally, mga igsuon, balaan. Munang ang gi-require nga moadto sa langit kinahanglan di ay magbalaan. Karon Brad Raymond, ang mga stepping sa pagkabalaan mangutana na punta. Unsaon man ini nga sa kalibutan wa man gani tarong balaan na bahinuon. Di ba? Naay mga sinulti nato madunggan, walay balaan kay wa man gani tarong. Pero si David nga nahibalog pagkabalaan tungod kay siya nangulo man sa mga balaan pag sa ulog sa adlong balaan 42:4 sa Salmo. Meaning to say, nagtuman siya sa sugo sa Dios sa pagbalaan sa adlaw nga igpapahulay. Muna nga siya usa ka tawo nga gitawag og balaan. Karon, ni abay balaan sa yuta Salmista David. Mitugan Salmista David, Salmo 16, versikulo 3 nag-ingon, may tungod sa mga balaan nga ania sa yuta na adiay. Naa sa yuta, Brad Raymond. May tungod sa mga balaan nga ania sa yuta, kinsa man sila, nitugan si David, sila mao ang mga matarong nga kanila anaa ang bugos ko nga kalipay. So dito na di ay mga balaan. Unya iya pong gisulti kinsa ni ang mga matarong. Nakini di ay mga taong matarong, mao di ini ang i-declare nga balaan sumala sa balang kasulatan. Karon, mangutana na punta, Apostol Pablo, uyog man gyud ka ni Kristo nga usa ka balaan. Suma sa buhat 4:30, si Kristo alagad sa amahan nga balaan. Mangutana tang Pablo, unsaon man nato pag-ila kining matarong kay mao may balaan. Ingon pa din 2 versikulo 13 sa Roma. Kay dili ang mga nagapatalinhog sa kasuguan mao'y matarong sa atubangan sa Dios, kundi ang mga nagatuman sa kasuguan mao ang pagkamatarongon. So ang mga balaan mao tong mga matarong. Dili po kang ingon nga mahimo kang matarong mutumang kag sugo, kung dili pagkamatarongon ka sa nagsugo. Kung baga, Brother Rudy, nag-eskwela ta, bisag unsa pa nato ka bright, kanang atong papel, bisan pag almost correct ginatanan, unya di na chikan sa maestro o maestra. Kung sa ako pang amigos di walwal, maningkamot yung tabrad, kay basig makaulit ka, na di ta kakwarta din di walwal, wishlist ra ang atong paghago. Kanang wishlist ba? Imbis nga useless, mahimong wishlist. Tama man po, kay murag wish ra yun. Sayang lang, sa wishlist lang ang pag-anhin nato kung di ta kakwarta. So ang ato pong pagbuhat sa buluhatong gisugos Ginoo, dili pud ni mao'y makapamatarong nato, kung dili dunay atong maestro nga mao'y mohimo natong matarong kay iyang purikan ang atong papel kung baga sa estudyante. So muni ang langit ng amahan nga balaan, maopoy mo declare nato nga kita matarong o kita balaan. Ano man? Kay una man siya gi-require. Karon, si Apostol Pablo, ningon sa 7, versikulo 12, dili sa Roma, matod pa din busa ang kasuguan, balaan, o ang sugo, balaan, matarong o maayo. So, ang mahimo ding balaan, kadto di ay mutuman sa kasuguan. Kinsa tong makapuyo sa ginghari sa langit, kadtong mga balaan. Karon, dunay mga sugo, nga diin moagi ang tao aron mahimo siyang balaan. Ako na lang ning tagsa-tagsaon paghisgot. Matud pas Levitico 27:30, ang tanan nga mga butang, kahoy man o masagbot o unsa man mga kahayupan, ingon ang Dios, siya mo'y tag-iya ni ini. Ug ang tanan nga ikapulo, mao'y balaan nga butang, Rudy, alang sa Dios. Unang ang atong amahan sa pagtuo nga si Abraham, wala pa siya mahimong Abraham, Abram pa ang iyang pangalan.
14:20 sa Henesis, si Abram nag-uli sa ikapulo bisan sa iyang mga inilog. Ay dunay panahon nga ang iyang pag-umangkon gitulis. Pagtulis gigukod niya. Karon iyang nabawi. Iya tong binawi pero iyang giulian og ikapulo. Mao na nga ang tao pod sa Dios original kanang Israel nga mao si Jacob. Before pa pod gitukod ni Kristo ang iglesia sa Mateo 16:18, iya na nang gisulti daan nga murag engineer. 28:22 sa Henesis. Ingon pa niya, kining bato nga akong gihigdaan, mahimong balay sa Dios, ug ang tanan nga akong abot, akong iuli sa Ginoo ang ikapulo. Importante din kay ang iglesia gitukod ni Kristo, wala magdinay nga si Abraham mao ang amahan sa pagtuo. Kuna si Abraham dito sa Hebreano 7:3-4 nag-uli sa ikapulo. Kinaiya gid niya. Nga naman kay kini siya usa ka buhat sa pagkabalaan. Maning ang tanang mga butang iyas Ginoo. Mo na iyos Malakias 3:8 ngadto sa 10 nga dito sa 10 ningon, dalhan ninyo ang tibok ikapulo ngadto sa balay tipiganan aron dunay kalanon sa akong balay. Dunay nangutana, mukaon day ng Ginoo. Di man siguro mukaon Brother Dino. Di mukaon. Pero ang mukaon kadtong iyang mga sinugo sa pagsangyaw aron nga ang tao mahimo silang balaan. Ang Biblia silent, ingon ang Baptist, if the Bible silent, we are silent. But if the Bible speak, we speak also. Muna nga ang mga sulugoon sa Dios mogamit iniyang pulong, dili naman pud makauma, dili na pud makahimo pag-unsay buhaton, ani naman sa ministry munang dinhi pud mabuhi. Ang pag-ingog kanunon, dili na kanunon para stiyan sa Dios kung dili kanunon ni na mao ang pulong sa Ginoo nga isabwag ngadto sa katawhan unya ang magsabwag pod mukaon pod kay lisod ang iro mupagot ra jud kung walay silong kahintihan. Munang pasalamat ko sa mga igsoon diri sa likod and kay ako magitong giposto nga kuan nga pasalamat gyud ko kay wala gyud ni nagpasagdahan kay og gipasagdahan mi nila wa man mi uma diri. Nga magunsa man mi kay Stigma. Muna nalipay mi kay ila pod ning iatiman. Sumauni ang padulngan aron nga ang sako mo tindog na amot nakakita na may igsunog sako nagbarog way sulod. Mura di siguro magsilbi Brother Dino. Pag testing daw mo pabarog bug sako way sulod. O dunay may Brother Dino. Aka nang reliyon negosyo man na. Yes, correct. Kini mo'y dako kayong negosyo. Ano man? Kay ang iyang income mga kalag. Unang Timoteo 6:6, Ingos Pablo, hinoon adunay dakong ganansya diha sa pagka-Dios nun. Kung ang atong ganansya sa tindahan sister dako man, mas dako ang ganansya kung kalag ang imong ginegosyo. Nga naman, kay dako kay kalipas Ginoo. Dito sa langit magpista ang mga manuna isa ka kalag miduol silang sa Ginoo. Muna atong tindahan sari-sari store. Pirog hot-hot ganin ang kapital. Ilisa na to ng karatula, sira-sira store. Yung bang insik, nahapit ng mamatay. Yung pa siya kamo, tanan ako mga patigom kamo, kaya ako natugon sa inyo. Ang mga anak, nagdali-dali, tigom. Pagkatigom na, nangutan ng amahan, kamo ba tanan, na tigom na. Ingon ng anak, kanin niya na tanan, sa kamo, walay mga batasan, walay mga buot. Nano kamo naghurot, kinsa bantay sa tindahan. Kaya naghandong gudi ang insik na makaganansya. Muni nga ang ikapulo ang tuyo aron nga maka-earn makaganansya siya og mga kalag. 13:12 Isayas, buhaton ko ang tao nga labing mahal kaysa sapi ug salunsay bulawan sa upir. Munang dako kayong negosyo nga man, kay dako kayong kantidad ang kalag. Muna ang Dios mohilak kung dunay kalag nga malaglag. 13:17 si Jeremias, ang akong kalag maghilak tungod sa akong tao nga mawala. Munang dako kay baliw mo ning ang programa sa care group. Kinahanglang masabtan nato nga 15 ining dako ang baliw. Mo ni siya, una. Sunod. Ang kasuguan, balaan. Gusto sa Dios nga kita mabalaan. Kabahin sa atong may panglawas, Brother ang Dios pud concern. 33 versikulo 6 sa Jeremias, sa ibalik ko ang maayong panglawas diha kaninyo. Concern ang Dios nga naman. Sa unang Korinto 3:16-17, wala ba mo mahibalo nga kamo templo sa Dios?
balaan mo. Muna nga gusto pod sa Dios gipahibalo pod ta niya nga kinahanglan ang atong lawas, atong ampingan unya mahimo ning balaan. Muna ang ikaduhang ang sa Deuteronomio 14:2 ug 3 nag-ingon, kay ikaw usa ka katawhan nga balaan, pinili ni Jehova ibabaw sa naong sayuta, sa kinahanglan dili ka magkaon sa bisan unsang mga dulumtanan. Nga naman, kay mo epekto dinhi sa atong kinabuhi. Makapahugaw kini nga mga butang kung ang Dios nagdili niini. Ikaduhang Korinto 7:1, sanglit kamo nagpaabot man ining maong saad, kinahanglang batunan ta ang pagkabalaan diha sa lawas ug sa atong espiritu. Mahimutang balaan kung atong espiritu mosunod sa kabubuton sa Ginoo. Mo si Kristo niingon sa Mateo 7:21, dili ang tanan nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit. Ug ang iyang kabubuton way lain. Salmo 40:8, nagakalipay ako Dios sa imong kabuton, ang imong kasuguan ani sa akong kasing-kasing. Munang sa 10:16 si Branon, iyon ang Dios, may tabo niya itong adlaw, isulat ko silang kasing-kasing ang akong mga kasuguan. Kung kaniadto dito